Ban from the Baptist Church, good morning. Ban sa yung alagad siguro niya, Pastor Sam. O yung sa Pastor GR, good morning kaninyong tanan. Sa mga Orions family at Patas family, Riveras family, good morning kaninyong tanan. No? So, good morning usab sa atong mga igsuwanan o kay galaan na mati diya sa New Sankanan o sa Sankanan. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Sankanan. Good morning kaninyong tanan. Sa mga Bas family. Higala ko og mga igsoon og sa Carbiliedos family. Good morning kaninyong tanan, no? Labi na sa inyong mga kauban diya sa buhat. Diya sa pagpangalagad siguro diya sa Sankanan Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad siguro diya. Pero siguro magpiguban kaninyo. Pastor Noy Pinalas. Ma'am Neneng Pinalas o ingon sa ma'am ilang mga kabataan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga namiyagan sa Lugmanan. Tanamas Kalugmanan, good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristiyano diya sa Kalugmanan. Fundamental Baptist Church, good morning tanan. Labi na gid sa mga Kristiyano at uban sa alagad siguro diya madasigon malipay nagkikuban kaninyo. Pastor Jesus Salit. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong igsuon mati din na sa pagangit. Mati good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa gitawag siya kilabong. Tanan good morning tanan. Labi na sa des Fundamental Baptist Church, good morning. Uban sa alagad siguro diya Pastor Sula. Good morning usab sa taga Vistabilia. Tanan mati Vistabilia, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Vistabilia Fundamental Baptist Church, good morning. Uban sa alagad siguro diya dagon malipayan kay uban kaninyo Pastor Loloy Lahayon. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning karadgagang Kuwebas, Ma'am Kuwebas o kang Ma'am P. Sitoy sa mga stories mini, good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Punchan, Tanmatis Punchan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano des Punchan Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa Taukasyon. Tanmatis Okasyon, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Okasyon Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Likuan, Tanmatis Likuan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Likuan Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad siguro diya madasigon malpayan kay uban kaninyo Pastor Erning Taborno, Pastor Norman Luay. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon kuning Ginoo. Good morning usab diri San Miguel. Tanan naman San Miguel, good morning kaninyong tanan. Kag kagawad Pingol o yung usab kagawad Namok. Uban sa kapikas kinabuhi. O yung usab sila bungas pagminalay. Good morning usab kang Tatay Tino Namok. Kang Nanay Saling Namok. Good morning. Uban usab kang siyang bata nga si nalimot ko siyang bata. Yang kapikas kita po si Brad Undoy, no? Sister Marisa, good morning kanyang tanan, no? Good morning sa mga gitawag siya Ulais family, good morning kanyang tanan, no? Good morning usab sa mga Daigdigans family. Good morning kang Nanay Karing Daigdigan. Uban usab sa iyang mga kabataan, Sister Joy, Brad Julius, uban usab kang Julie, ng ilang bungas pagminalay. Good morning usab kang Sister Grace. Uban usab siya kapikas kinabuhi, Brad Jerry. Ingam usab silang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban usab kang Brad Archie. Ug ingam usab silang bungas pagminalay nga si EG ug si Alia. Good morning kanitaan. Good morning kay Sister Joan. Ug ingam usab kang Brad Juni. Ug ingam usab silang bungas pagminalay nga si Kubi. Good morning usab kang Sister May. Uban sab kang Brad Jerry o kang Bundon. Good morning kaniyon. Good morning dahitod kang sa mga Balilis family, ila Brad Roger Balili, Sister Inday Balili. O karon ni gala kumigson Matthew sa ta sa mensahe sa awit. Aheta padayon sa mga gitawag siya og pahibalo, no? Og greetings sa og para ta greetings. Good morning kang Brad Boy Galinsuga, kang Sister Minerva Galinsuga, ug sa silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud Ginoo
Good morning usab sa tanan nga namati sa FB. Na mga FB viewers nako, good morning kaninyong tanan, no? Good morning dito quiet kang Sister Marisa. Salamat gyud sa Ginoo, kalay gyud ng Ginoo. So, di pa gina siya matulog. Ayan na siya matulog. Mati sa siya dance puno Ginoo niya dito nga lugar. Ingon araw na 12 pa kapin, no? So, uman na so ala una kapin. So, nga salamat gyud Sister Marisa sa imong kalipay di pag pamalando sa pulong sa Ginoo kita ang gigamit sa Ginoo. Dalay gyud Ginoo. Good morning dito kang Sister Chiche. Salain. Oga, good morning. Sayo kayo nag-text si Brad Roger Sindung. Ina, Pastor, good morning. Brad Roger, good morning. Ingon niya din eh. Good morning, Pastor. Si Roger Sindung ani. Taga-Pagukan. So, good morning dito at sayang ko po ipa-greet. Taga-Springside Funeral Baptist Church. Palabukan, no? So, salamat gyud sa Ginoo ga dalay gyud Ginoo ingon niya. Nami sa imong programa. Sa imong program sa ministry, sa radio ministry naminaw gyud kanunay si Brad Roger Sindungan, no? Sa Sindangan, no? Salamat gyud Brad Roger uga once again good morning. Uga uban sa mga Kristiyanon diyan. Tanan mga tanan sa Palabukan, good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, like Ginoo. O karon igala kumigson. Di na ta maglangan. Ang makakuan karon sa FB mura natong kuan kung nakasayo silang mata, no? Kasayo kayo. Ay man si Sister Maris kay di po man siya matulog. Kaya din siya matulog ka man, no? So igala ko kumigson. Ato ta sa mga baybaw nga atong apaylo nga karong Sabado, pizza sa July, ang mga alagad sa Ginoo sa North Gospel Team adunay panagtigom mga pastor. Tanan nga pastor sa North Gospel Team aduna kitay panagtigom nga dito pagaymuhay na Pastor John Amor sa Phillips Fundamental Baptist Church. So, luwag mo na ilang simbahan, nagkamayroon man ta, no? Social distancing, face mask, dala sa alcohol, no? So, muna igala ko og mga igsoon. Tanan nga mga pastor sa sakop sa North Gospel Team, paibalo nga ano na tayo panagtigom karong Sabado, pizza cheese sa July 2021. Alas 9 kita mag-abot higala ko igsoon, no? Alas 9. Alas 9 magsugod o mag-abot mo rin una, no? So maigyon ka din pa mag-alas 9 tuwa na ta dito higala ko may son, no? Huwag mo nang paibalo dahil nga ito na yung mga pledges dahil na to gikan sa gitawag siya og General Fund Mission o Radio Program, no? So mao ka na higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So busa tigom kita, no? O ang mga limen. Bisan wala panagtigom pero adunay giawag ang presidente nga kulit na gyapon ta og registration din ha, no? Para nga adunay mo sulod sa atong panudlanan kay takilid gyud panudlanan sa limen. So mo na igala ko migsoon, mga limen ug mapastor atong dasigon atong mga limen nga counterpart para sa bulato sa Ginoo, no? So mo na igala ko migsoon. Ihatag nato dayon kang Brada Gary. Kung natay magiging mga atong pledges o atong members registration, I mean. So, muna igala kong igsoon. Kung dili, malisod na to kang Brad Gary, hatag na to kang gitawag siya o Brad Eden. Muna mga paibalo, higala o mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Karon igala kong igsoon, adto na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Please open your Bible in the book of Amos. Higala kumigsoon, chapter 4, verse 12. Ingon ang pulong sa Ginoo higala og mga igsoon. Amos, chapter 4, verse 12. Busa mao kini ang
buhaton nako kaninyo o Israel, tungod kay mauman kini ang akong buhaton kaninyo, pangandam kamo sa pagatubang sa inyong Dios o Israel. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit, salamat sa kaygayonan. Nga din, sa magkausapa, magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Ginoo palihog, gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. O palihog, ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong, mangitag luna, sa kuniukan, sa matagusan namo, kasing-kasing. Pinaagi sa imong pulong, ginamit ang imong ubos ng ulipon, kaming tanan nga nagapamati, magmadasigon, magmalipayon sa pagpangalaga, diha kanimo Ginoo. O kadtong wala pa diha kanimo Ginoo, makabaton o kasiguruhan, pinagi sa imong pulong nga madunggan, ginamit ang imong ubos nga ulipon. Ikaw magapanalangin ka namong tanan, o bisan man Ginoo kung adunay nagapamati karon naganto sa problema suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang niya na Ginoo. Kay ikaw nagaingon duol ka mo nabugatan kay papuhulayon ko kamo. O gingum sab Ginoo kung ugaling adunay nagapamati nga naganto sa balatian, ikaw magahikap sa gamhanan mo sahid sa nang lawas sa adunay balatian, ayuha palihog pinagi sa mong pinagi sa mong tabang. O palihog ikaw magapanalangin sa imong pulong nga mulanog karon sa kahanginan. Gitugyan o giampo o gihangyo o pasalamatan tanan. Di lamang kanimo Ginoo naglamang sa Kristo nga amo umluluwas. Amen. Higala og mga igsoon, ingon sa pulong sa Dios, busa mao kini ang akong buhaton nako kaninyo o Israel, tungod kay mao man kini ang akong pagabuhaton, pangandam kamo sa pagatubang sa inyong Dios o Israel. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon, usa kini ka pahimalo sa mga tao sa Ginoo nga mao ang Israel. O ginigala ko migsoon, usa sa kita sa gitawag siya represent usab niini, pero ang unang represent nini mao ang taga-Israel. Kita kay tao usab kita sa Ginoo. Og labaw sa tanan mga kanakan sa Ginoo. Na? Sa diha nga mituota midawat sa gugma sa Dios. Nga tungod sa dakong gugma sa Dios, iyang gipasundayag ang liyabayang gugma niya nga nikanato. Nga bisan luyo sa atong pagkamakasasala, si Kristo nagpagamatay alang kanato. Sa diha nga mituota ni Ginoo, higala kumigsoon ang kamatuoran nga si Kristo maoy makaluwas. Sa diha nga mituota, gisilyuhan ta pagtimilan nga kita iya na sa Dios. Gitawag ta God's property. Sa diha nga mituo ka sa gibuhat ni Christ Jesus dito sa krus nga mauto ang makahinlo sa atong mga sala. Kay gipaagas niya nga hamili nga dugo isip hinlo sa atong mga sala. Isip hugas sa atong mga sala ug maugasan lang kini higala kumigsoon kun mutuo ka sa gibuhat ni Christ Jesus dito sa krus. Mudawat ka nga ikaw nagkinahanglan og manuluwas. Mudawat ka sa gibuhat ni Christ Jesus sa cross ug maong mituo ka nga kato makaluwas gayud kanimo ug kanako higala og mga igsoon. No? So gihimo kitang mga katawhan sa Dios, mga kanakan sa Dios. Sa diha nga mituo ta, midawat sa gugma sa Dios, ingon sa 1:12, sa tanan midawat. Sa tanan mituo sa iyang ngalan kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Mao ka na higala kumigsoon. So, ang sitting nini higala kumigsoon, kung ato yung tanawon, basahan nato higala kumigsoon, no? Ingon sa pulong sa Ginoo, nga mangadto sila sa Betel, o maglapas sa Gilgal. Mao na higala kumigsoon, o niya, ingon sa pulong sa Ginoo, no? Mangadto kamo sa Betel, verse 4, og maglapas ngadto sa Gilgal, og padaghana ang paglapas. Dad-an ang inyong mga halad inihaw matag buntag, og ang inyong ikapulo matag tulo ka adlaw. Grabe ba? Sa ato sa semana ra. Pero dinhi ang uban kay kada semana mo kita maga tigom. So kung naatay kuan atong dadon, no? So dinhi
Paghalad ug usa ka halad nga pagpasalamat gikan niadtong mga may patubo o pagsangyaw o paghalad sa kabubuton as kinabubuton o ipahibalo kini kay mao kini ang pagbuot sa inyong kay mao kini ang buot ninyong buhaton o katawan sa Israel, nag-ingon ang inyong Ginoong Dios. Giatagan ko usab kamo og kahinlo sa ngipon diha sa tanang ninyong syudad og kanihit sa pan sa tanan ninyong mga dapit apan wala kamo mubalik kanako, nag-ingon ang Ginoo. O gipunggan nako usab ang ulan gikan kaninyo. O giatagan og dihay sa dihang aduna pay 3 ka bulan hangtod sa tingani. Apan ako nagpadala og ulan sa uban nga mga syudad og wala magpadala og ulan sa laing syudad. Og usa ka uma gipaulanan og ang uma nga wala pauli nalaya. Tungod nini duha og 3 ka syudad ang miabot nito sa usa ka syudad aron pag-inom tubig og wala matagbaw. Apan bisan panyana kamo wala mo balik kanako. O sa nag-ingon ang Ginoo, gihampak ko kamo pinagi sa pangalaya sa kahoy og agop ipuon nako ang inyong tanaman og ang inyong kalasan og inyong mga kahoy igira og ang inyong mga ulibo gilamoy sa dulon. Apan bisan pa niya ba kamo mo balik kanako, nag-ingon ang Ginoo. So makalat basaw ni Kalag Mison, no? Amos chapter 4 verse 4 apo 9. Sumuna igala ko migson sa dusiday ingon niya kay mauman kini akong pagabuhaton alang kaninyo pangandam kamo o Israel. Higalog mga igsoon, usa kini ka gitawag sa warning sa Ginoo nga dapat kun unsay sugo sa Ginoo atong sundon, na? Og sila nga pakyas gayod og nagpalayo sa Ginoo, busa nga ang Ginoo nagpadala kanilang mensahe, warning og pahimangno pinaagi sa krisis. Muna yun ko, God give a message through a crisis. Gipalaya ang ilang mga talamnon, gipanahit ang mga pan, og wala pa ulani sa ilang syudad. Apan sa gihapon, ingon sa Ginoo, wala gihapon kamo mumbalik kanako. Ang mensahe sa Ginoo niadto nga kinahanglan nga mubalik sila diha sa Ginoo. Sumuna higala ko og mga igsoon, no? So take note, niadtong milabay nga mga Domingo, o gihuman nato atong Domingo, atong hisgutan ang the warning of God. O usa sa atong nahisgutan under the warning of God, God's warning are to change the direction of our lives. Mao na igala ko migsoon. Sama nila gusto sa Ginoo nga i-change ang ilang direksyon gikan sa pagka nagpalayo sa Ginoo, himuon sa Ginoo ta ang ilang direksyon nga magpaduol diha sa Ginoo. Busa giwarningan sila sa Ginoo nga pangandam kamo sa pagtubag sa inyong Dios. Og dili kay kanalang igala kaming higson, God's warning are to change the direction of our lives, kundi God's warning are to deliver us from the destroyer. Mapalayo kita sa mga destroyer. Og mo ta toy pamaladungan kung wala magpatuo sa Joseph og ang mga mago, di gid sila mapalayo sa destroyer nga mao si King Herod. Si King Herod nagrepresent sa ang iyang binuhatan kang sitan, no?
Busa atong gihisgutan higala kumigson niingon ang Ginoo, ang kawatan daw o si Satanas nihanis kalibutan aron sa paglaglag ug pagpatay ug pagpanghawat. Kasi si Satanas kawatan gayud sa kalipay. Apan ingon sa Ginoo, akong mianhi alang sa paghatag sa kinabuhing madagayaon gayon. Wow, pagkanindot gid higala kumigson. Muna nga ikaw ug ako sa diha nga mituo ka, midawat sa gugma sa Dios, naangkon mo ang kinabuhing abundant life, kinabuhing walay katapusan. Mao ka na igalang migson sa diha nga mituo ka. O gigala ka migson ang ikatulo at isgutan nga kung manalingog kita sa warning sa Ginoo, God's warning are to direct us from the design of His Word. No? Una igala ka migson. Bosa, ang design sa Ginoo, kita giluwas sa Ginoo tungod sa iyang grasya. Kung atong tuwan, makaangkon kita sa grasya, og mao na hinungdan nga kauban kita sa pagbuhat sa Dios og maayo. Muna plano sa Ginoo. Muna ingon sa kanta nga, o ang Biblia mao'y gingabalan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan nga gilaraw na sa Dios nga amahan. Mao na igala kumigson, no? So busa atong gitanaw nga God sent His warning is in different ways. Una, the wise men and Joseph warned in dreams. Higala kumigson. Og doon na say warning, pareha niya itong gibasa karon, warm through circumstances. Manaingon sa Ginoo nga, gipadala to kamo og init. Usa to siya ka warning. Para kamo unta, mamalik ka nako, pero agad kamo mumalik nako, no? So higala og mga igsoon, are you willing to allow Him to change the direction of your life? He will deliver you from the destroyer. Ipalayo ka ug dili na ka makapaduol sa destroyer nga mao si Satanas. Nga naman, di naman ka itambog sa lugar nga giandam ni Satanas. Giandam sa Ginoo para kay Satanas nga maong linaw ang kalayo. Kadad-on ka man sa Ginoo sa langit, bosa madeliver ka, mapalayo ikaw sa pagka-under sa destroyer, no? If you willing to allow Him, no? Bosa, maigod nga willing ta. Sunod, dili lagi ka na lang igala kumigson. He will reveal His will to you. Ug ang kabubuton sa Ginoo, mauhimo ikaw ang kauban niya pagbuhat ug man. Ha? Sunod, He will lead you into the wonderful design of His Word. Mao ka na igala ko og mga igsoon, agi review, no? Pero din igala ko og mga igsoon, nag-warning na pud ang Ginoo. Tungod kay mao kini akong pagabuhaton alang kaninyo, pangandam kamo sa pagatubang sa inyong Dios o Israel. So nga itong pag-ausgutan, igala ko may igsoon, karon sugod na punta, no? Prepare to meet thy God. Pangandam kita, din na ito ikaw sa pangandam ka mo sa pag-utubang sa inyong Diyos. Musugot ikaw og sa dili, higala ko may igsoon, kining warning sa Ginoo, kitang tanan maka tagamtam ni ini. I mean, giwarningan ni ini. Muna nga, warning for all people. Muna gitawag siya powerful words. Nga naman, kining warning para gid ni sa tanan. Bisag dili Kristohanon, Pastor, yes. Giwarningan usab sa ang mga dili Kristohanon sa pangandam nga kung kita dili manumbaling sa dako
akong mensahe sa kaluwasan sa diha pa nga di pa ikaw Kristohanon. Kaniadto nga dili pa ako Kristohanon. Na dunggan ko ang warning sa Ginoo nga kung dili ako manumbaling sa akong mensahe sa kaluwasan, di gyud ko kaipsot sa silot. Ug ang silot nga giandam para sa makasasala mao ang paghibanlod dito sa linaw nga kalayo. Pero giandaman utan niya na si Satanas. Apan ang si Satanas tungod kay nadalaman ang atong unang ginikanan sa pagpanintal ni Satanas. Gikawat man ni Satanas ang kalipay sa mga tao. Ngaunta ang trabaho sa tao, mao na lang ang pagsuroy-suroy sa tanaman sa Eden. Ang atong unang ginikanan ang pagikawat kini ni Satanas. Gidestroy kini. O mo inungdan nga napakya sa atong unang ginikanan og kitang tanan nahimong makasasala. Kaingon po lang sa Ginoo sa Roma 3:23, sanglit nakasalaman ang tanan og nakabsat si maya sa Dios. Og matangtangan lang kita niini kung kita manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Apan ang dili manumbaling, ingon sa Hebreanon kapitulo 2 bersikulo 3, kay unsaon man pagkaipsot sa tao sa silot kung dili siya manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Tignot ang tanang tao ibabaw sa kalibutan sinilutan na. Tungod kay nakasunod sa sala nga panulundon gikan kang adan og iba. Apan salamat sa gugma sa Dios. Kay siya nagtagad ka nato aron kita dili may banlod ngadto sa linaw nga kalayo. Nga mo'y final destination sa makasasala. Nga mo'y nakasunod sa sala nga panulundon gikan kang adan og iba. Apan ang Dios kay gugma man iya ang gitahan ang iyang kagalingon. Muna yun ko itong niyagi, Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Alon lang siya matao ug bayaran niya ang atong mga sala. Kaya ang bayad sa sala kamatayon man gibayaran sa Dios. O ngayon mong sala mahimong mabayaran na kung mutuo ka sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross nga nagdupa siya para sa atong mga sala. Ug dili ka nagdupa lang, gipaagas niya ang iyang hamili nga dugo isip hilo sa atong mga sala. Nga kung kita dili manumbaling nini, kung dili kita mutuo nini, di gid kita kaipsot sa silot higala kumigsoon. Apan kon manumbaling kita nini, higala og maigsoon, makaipsot kita sa silot. Muna nga prepare to meet thy God. Higala ko maigsoon. No? Powerful words sa Ginoo. O kini nga warning para kanato higala ko minsan para kanatong tanan. A warning always relevant. Hisgot kay tag relevant mga importante kayo nga ato gyud panambalingon. Kung di ta manumbaling, di kita kaisot. Sama sa nahitabo higala ko og mga igsoon sa panahon ni Noe. Ingon ni Noe ang warning sa Ginoo. Paymangno ni sa Ginoo kang Noe, pagbuhat og arka kay moabot ang dakong lunop. Mao na ang warning sa Ginoo nga naay lunop moabot, busa ang buhaton mga pamagi magbuhat og arka. So karon nagsangyaw si Noe nga magbuhat og arka kay moabot ang dakong lunop. Kay mo may sugo sa Ginoo. Ang kahitabo higala kumingso ng tao nagyaga-yaga, buang-buang ginis Noe. Maglunop ko no nga nang liki naman ang yuta niya pagyod sa ibabaw sa bukid. Higala og mga igsoon, pariha ra gyapon na karon. Buang-buang ni tawana, sige langan-langan lang sa pagwalis pulong sa Ginoo. Higala ko mga igsoon, di gid ni langan-langan, concern lang gid kami sa inyo ha. Labaw na nga Ginoo concern sa inyo ha. Og tanawa gani, kung di ka manumbaling sa warning, tanawa. Sariya nga naumana ang arka nga gibuhat ni Noe. Gisugo na pud siya sa Ginoo nga warningan ng mga tao nga ipasulod na. No? Og wala gyud sila manulod. Nagudyakan na sila, nagkatawa, nagbugal-bugal. Kay mawala to'y makaluwas kanila. Og sa karon, ang makaluwas usab karon in application, si Jesus Christ ra gyud. Ang iyang gibuhat
Mabuhat dito sa cross. Kaya walay lain nga ngalan, nga padala rin sa kalibutan, aron ang tao maluwas. Only the name of the Lord Jesus Christ. Ug mauna ang atong tuhuan, apan ang tao, magdumili gyud. Kanara lugar, dili lugar buhatan, gusto gyud magkalisod-lisod. Pero ang Dios, mo'y nagkalisod-lisod. Ang tao dahil nga naluwas, kay mituo kang Christ Jesus, mubuhat ug mayo. Mao na igala kuming son. So, naitabo, sa kung saan o gangyo ni Noe, digid sila manuo. Sa warning sa Ginoo, busa digid sila kaipsot. Aga kay tabo igala kuming son, gipasulod na lang sa Ginoo ang mga mananap. Pasulod na yung mga mananap. Pares-pares. Og mao to pagkahuman, kay di magid matuo ang mga tao, gitakupan na sa Ginoo ang arka. Hinahinay pagpatak ang ulan og hangtod nga milunop, ayad sila misinggit nga nuy pasakya kami kay malunod kami. Muna igala kuminson, busa kundi ta mutuo sa warning sa Ginoo. Igala kuminson, dili ba gyud i-cancel sa Ginoo ang warning? Warning never to be canceled. Pagingon sa Ginoo nga ang dili kinangan nga manunod, kay kung dili manunod, mabalas, maanod, maglutaw-lutaw sa lunok. Anay tabog yun. Di ba? Digid sila kaipsot. Mo ka na igala kumingson. Og busa, we must meet God. Kay mo sugot ikaw sa dili. Muna-una ang atong hisgutan, no? We must meet God. Musugot kag sa dili mo atubang gid kita sa Ginoo, higala ko og mga igsoon. Bisan pag dili ka Kristohanon o Kristohanon. Nganuan, ingon sa Hebreanon kapitulo 9, versikulo 27, nga ang tao gitakda nga mamatay ug humani ini ang hukom. It is appointed unto man once to die. Sunod dahil judgment na dayan. So matubang diya sa Ginoo. So busa, dili kita kaipsot ana igala kung magsoon. Busa karon mangandam na ta. Prepare to meet thy God. Kay mo atubang migitas Ginoo, musugot kag sa dili. Kaya tao gitagda nga mamatay sa magkausa, human ini hukman na dayon ang imong mabuhat. Og sunod igala kung magsoon. After death, judgment. Muna. So take note, ang Ginoo wala gid siya maghatag, higala kung magsoon, sa gitawag siya og warning nga walay kapuslanan. No? Nga warning nga walay sulod o walay umoy or empty. God does not give an empty warning. Wala gyud. Busa ang warning sa Ginoo puro gyud na undanon, do na gyud ay sulod. Pagingon lagi nga mosulod utas arka, mosulod gyud kay aron nga maluwas. Pareha karon igala kuminson, pagingon nga ang si Jesus Christ ra gyud ang makaluwas, mo'y atong tuhuan. Usahon man sa tao nga pataka na malahinog totoo. Bisan ang mga mananap nga manglupa diya sa ilang balay, Allah, dunay dautan ti mailhan ini. Kanay mo pagtuo, ipahimutang diha kang Christ Jesus nga siya ang makaluwas kay mabulahan ang imong kalag. Ngunay igala kumigsoon, kay dili man ibanlod sa linaw nga kalayo. So busa, higala kumigsoon, ang Ginoo wala gyud maghatag og empty nga warning. Way sulod naa gyud. Busa, igala kumigsoon, we must prepare to meet thy God. O prepare to meet thy God. And we must meet God. Higala kumigsoon, after death, judgment na. Hebreanon kapitulo 9, versikulo 27, human niya na mauna ang hukom, human sa kamatayon. O dili kay kanalang higala ko og mga igsoon, we must give
account to the Lord. Na magitay mabasa, yes, Roma, ato ni Gala Kumigson. Roma, Kapitulo 14, versikulo, higala Kumigson, versikulo 12. Ingon sa pulong sa Dios ato kini pagkatuon ni Gala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namat karon. Maghatag tag husay. We must give an account to the Lord. We must give an account. Ingon sa pulong sa atong aton. Romans chapter 14 verse 12. Ingon sa pulong sa Ginoo, sa ingon niya ang matag usa kanato maghatag unya og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Muna igala kumigson, musugot kag sa dili mo atubang ikas maghatag kag husay sa imong kaugalingon. We must give an account. Muna natong verse Romans chapter 14 verse 12. Og sunod, higala ko og mga igsoon. Atong mabasa na higala ko igsoon sa Pledaya kapitulo 20, versikulo higala ko igsoon, versikulo 11. Padulong sa 15. Ingon sa pulong sa Ginoo, Pinadayag kapitulo 20, versikulo 11, padulong sa 14. Ay 15, amen. Ingon sa pulong sa Ginoo, og nakita nako ang usa ka dakong trono nga puti, og naglingkod, og ang naglingkod nini gikan sa iyang atubangan, mipahawa ang yuta og ang langit, og walay dapit nga nakaplagan alang kanila. Og nakita nako ang mga nangamatay, dagko o gagmay. Sa ubang translation ani, inila o dili inila. Sa ito pa, mga gagmayng tao o dagkong tao, mga inila o dili inila. Ingon sa pulong sa Ginoo, higala ko og mga igsoon, og nakita ang mga nabalik. Og dihay dagko o gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono, o dihay basahon nga giukban, o ang lain usab nga basahon giukban o gibuklat, nga mao ang basahon sa kinabuhi, o pinasikad sa nasulat diha sa mga basahon, sumala sa ilang binuhatan, o sunod. Og ang dagat mitugyan sa mga nangamatay nga diha niini, og ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga nangamatay nga diha kanila. Og ang tanan gihukman sumala sa ilang binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon. Kag bisan kinsa nga ngalan kan sa ngalan wala sa gilistahan sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, itambog sa linaw nga kalayo. Mao kana higala ko og mga igsoon. So muna akong gingon kag kanina nga bisan pa dili Kristohanon, muatubang gayud sukmana ni Kristo, white throne judgment, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So muna, prepare to meet thy God. Sumusugot kag sa dili, muatubang kag sa Ginoo. So we must meet God. Sa unsa matubang ka? Ang Ginoo basta mo insulti siya, undahanon gid kayo. Human sa imong kinabuhi ni kalibutana. Muna iwan sa pulong sa Ginoo, it is appointed unto man once to die. Gitakda na sa tao nga mamatay gayud. Sa magkausa man ini hukman
motubang gikas Ginoo, di ba? Sa pagpasid sa balahan kasulatan, ang kanding mo nang dili tumuto ibutang diha sa wala. Og ang mga karnero mo nang tumuto ibutang diha sa tuo. Mo nang hukman pinagi silang binuhatan. Og kining mga tao sab nga naa sa tuo, mo nang mga kanding, mga dili tumuto, hukman na sila higala kumigson kung dili gani makaplagan ang ilang ngalan sa libro sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Payat, di ba? Kano sa man diay maangkon ang kinabuhing walay katapusan? Ha? Higala kumigson mo na atong hibaluon nga naman, once makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan, nakaangkon maka siyempre ilista ka sa libro sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kano sa man makaangkon sa kinabuhing walay katapusan? Nalatid kini og napatik sa balahan kasulatan sa Heart of the Bible, John 3:16. Take note ha. Moabot ang panahon nga ato nang i-question and answer. Nga dunay premium nga 500. Kung maingon gani ko asa mabasa ang Heart of the Bible, i-answer na ninyong John 3:16. No? Maabot na ang panahon, ato na i-question and answer. So, congratulations dahil tuod kang Sister Cristita Ricardo Kilang. Kaya naka-answer siya og ang premium 500. Nana siya 500, no? Salamat gid sa Ginoo, no? So muna, may buntag dahil tuod. Ikson, salamat sa kanunayon nga pagsunod sa pulong sa Ginoo. Sayo gyud daw sila mamata kay maminaw gyud sila sa pulong sa Ginoo nga kitang gigamit sa Ginoo. So salamat gyud guys on. Makalipay na. Lipay man gani ko samot na gyud ang Ginoo nga moy atong gialagaran. So muna igala ko migson. Ingon sa Heart of the Bible, take note nga nang ingon ko nga dinhi na to angkon ang kinabuhing walay katapusan, dinhi na to hibaluan ang warning sa Ginoo unsaon nga maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Kaya ang warning po sa Ginoo ang dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, itambog man sa linaw ang kalayo kay wala man siya malista sa libro sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Sa listahan nga wala masulat ang iyang ngalan sa libro sa basahon sa kinabuhi. So man translation. So kinahanglan makaangkon ka. Unsaon ni pag-angkon? Ingon sa Heart of the Bible, sa Bisaya nga pagka-translate, kay gihigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan. John 3:16. Kita na gihigugma sa Ginoo. Mao nga gihatag niya yang bugtong anak mo na Jesus Christ. Jesus Christ departed heaven to enter man's home. Aron bayran niya nga atong mga sala. Muna tuyo nga gihatag si Jesus Christ sa kalibutan. Aron bayran ang atong mga sala kay ang bayad sa sala kamatayon magibayran sa Dios dito sa cross. Dugay na tanag sa ulog ni ini. Nga gidrupan sa Dios ang atong mga sala. Gani, permi na to dumdumon ang gitawag siya 7 saying. Ang 7 kapamulong sa Dios. So, uban pa city palabras. Ha? So, muna igala ko og mga igsoon. O niya, ingon sa pulong sa Ginoo, ang mutuo dili malaglag. Buot pa sa mutili, sa libay sa linaw ng kalayo. Kaya mo malaglagan. Kung mutuo ka, nituo ka ba? Higala ko og mga igsoon ni ini. Tuuin ni higala ko mga igsoon, og dawatan ni nga mo'y makaluwas ka nato. Tuuin is kinasing-kasing, nga siya lamang ang makaluwas og wa na'y lain. Manalingog kita sa nakong mensahe sa kaluwasan, kay kung di kita manalingog, ingon sa pulong sa Ginoo, unsaon man pagkaipsot sa tao, sa silot kung dili siya manumbaling sa nakong mensahe sa kaluwasan. Ikaw na ang magmahay higala ko mga igsoon. Sama sa panahon ni Noe nga ang mga tao dili gyud mosulod sa arka. Hadlok tingali baby ayon. Kaya nabuwang na mas Noe, ingon pa nila. Kaya nabuwat ang arka nga napangliki ang yuka. Mausad ka ron! Kanang ito, maingon, sulod ka mo sa arka aron maluwas ka mo. Karon nigala pag-isyon, tuo ka mo kang Kristo Jesus kang dupad dito sa cross. Aron luwas ka mo. Ang tao hadlok man tamayon o biyayon.
pagreliyon. Ayaw mo pala ng reliyon. Pabilin mo sa inyong reliyon. Basta importante, maminaw mo sa mensahe sa kaluwasan. Higala ko migson. Nga si Kristo lang nagkawas og lain ay nagdugangi. Ug ang tinuod nga nagtuo kang Kristo Jesus. Nagkinabuhi malipay si Kristo sa iyang kinabuhi. Mao nga ko migson. Sumusa, higala ko migson kung di ka manumbaling nini. Di gid ka kaipsot sa silot nga giandam sa Dios. Busa manumbaling ta ni isip prepare nato sa pagatubang sa atong Dios. Prepare to meet thy God. We must meet God. Musugutag sa dili. Kayo man sa kamatayon, hukman man kita. Ang tao nga niya pa sa kalibutan, may freedom siya, asa siya musubay nga dalan. Dunay kanta lagi gala kumigson, may duha ka dalan nga karon giagian. Duha ra gid ka dalan ang giagian. Ang dalan isa sangkad, libre tanan. Pero padulong sa kapildihan, impierno ang paignan. Pero ang isa ka dalan, higpit, higtin, malisod, kadagan mga pagtamay, yung mga pagbiyay-biyay, yung ang imong parente, dili na mo ilan yung parente. Mo ikamison nga naman ka nagsunod kang Kristo Jesus, kailangan base ang iyong kinabuhi sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Muna yun sa atong pamalandungan, are you governed sa pulong sa Ginoo? Gigobernohan na o mao ba na nag-drive sa imong kinabuhi ang pulong sa Ginoo? Ingon nga tinuod nagsunod kang Kristo Jesus. Higala og mga igsoon. Palayon ka nga mamati sa pulong sa Ginoo ug mangandam kita sa pag-utubang sa atong Dios. Sama ni taga-Israel nga giignan. Busa kay mao kini akong pagabuhaton kaninyo. Pangandam kamo sa pag-atubang sa inyong Dios o Israel. Prepare to meet thy God. Kaya nga naman, musugot ka sa dili, matubang gid ka sa Ginoo. We must meet God. Sumusa igala ko og mga igsoon. Karon pa lang ato nang subayon ang dalan nga para sa kadaugan, bahalag daghan mga pagtamay ug mga pagbiyay-biyay. Muna sa kanta nga gingon sa kata, masayon ng paglakaw sa dalang dautan. Munang kalaglagan. Sayon ng paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ng paglakaw sa dalan sa kailayan. Lisod ang pagsunod sa Ginoo. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan. Ang dalan nga gapadulong sa kapildihan. Apan hiktin ang pultahan og sikpit ang dalan nga padulong sa amahan. Muna igala ko migsoon. Muna nga sa unang stanza, may duha ka dalan nga karon giagian. Duha ka dalan ha? Ang dalan nga matarong og ang dalang dautan. Ang dalan nga matarong lunlon ka ayuhan. Apan sa dautan kasalanan. Apan kun maghinulsol kang Jesus mo salig ka. Unya makalakaw ka na sa matarong nga dalan. Tanan nimong kasalanan iyang hinluan. Og dili na gayod hinumduman. Mao ka na igala kumigsoon. Pagkanindot gayod sa pulong sa Ginoo og sa mensahe sa awit. Nalangutana din sa kadong stanza, unsabay makuha mo diha sa dautan kung magpadayon ka sa paglakaw sa maong dalan. Unsabay maani mo dihang kayuhan kung dili ang lunlon kaulawan. Mao ka na igala kumigsoon. Subusa
manalinghog na tadaan sa pulong si Ginoo. Higala kumigson. Pasag din na natong relihiyon kay kanang relihiyon nga ala sa grupo nga nagdaig naghimaya sa Ginoo. Ang importante maminaw ta sa pasidaan. Nga kinahanglan prepare kita sa pagatubang sa atong Dios kay mosugot tag sa dili moatubang kita sa atong Dios. Morning powerful nga word sa Ginoo. Ug ang tao nga di gid manumbaling never skip. Dili gyud maka-skip nini. Sumunod ka kumigson, our most important appointment. Maugyod ang pag-atubang sa atong Diyos. Mo ni pinaka-importante nga appointment nato ang pag-atubang sa atong Diyos. Usahay ka kumigson, diya kina nato magkuha ka ng appointment. Na ba kay appointment kang mayor? Ano bitaw? Diya nato na mga makuha, no? But pasabot na sitting na ba nga ana nga adlaw mo atubang ka sa halangdon nga tao? O kining atong ga atubangon higalag migson na sitting na ang hari sa tanan hari, Dios sa tanan Dios mo atubang kita higalag migson. No? Og busa a coming meeting in Christ, we cannot escape. Matubang man ka kang Christ Jesus ingon nga gitawag siya uga maghuhukom karon atong matubang ang Dios. We can meeting in Christ by faith. Sama kang gitawag siya uga Apostol Pablo nga gi-meeting siya sa Ginoo, gitagbo siya sa Ginoo dito sa dalan sa Damascus. Og na chance ang iyang kinabuhi. Karon gikan sa atong pagkamakasasala, pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Mausab ang atong kinabuhi ug mao nang magkinabuhi kita. Ngayon ni Apostol Pablo, mukaon ta minom bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 I mean. Muna igala kumigso. Bosa dili gid kita ka skip. Mosugot sa tag sa dili, we must meet God. Mao na igala kumigson. Kay nga naman human sa atong kinabuhi, hukman ang atong mga binuhatan. Hukman kita ingon nga luwas. Kay ang taong luwas. Igala kumigson, hukman nga luwas. Ug ang taong dili luwas, hukman nga dili luwas kay sa libay man siya dito sa impierno. Mao kana higala og mangigsoon sa kahanginan nga namati karon. Busa, prepare to meet thy God. Kay mosugot kita sa dili, we must meet God. Kitakda na sa tao nga mamatay sa makausa, human ni judgment, matubang ta sa Ginoo. Then we must give an account to the Lord. Muna Romans chapter 14 verse 12. And we must all appear, higala ko og mangigsoon, diha sa Ginoo. Kitang tanan. Adi na ta magpatukar higala ko mangigsoon. Matubang sa Ginoo, maghatag husay sa atong nabuhat. Mayuman o dautan, unang ikaduhang Korinto kapitulo kininalangas. Kailanganin ng oras. Kapitulo 5 bersikulo higala ko mangigsoon 10. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Ingon sa pulong sa Ginoo higala ko og mangigsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Ingon sa pulong sa Ginoo, kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron makadawat aron ang matag usa makadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo man o dautan. We must all appear to God. We must all appear. Higala ko mingso. Wow. Hasta ni Duta, no? Niya mingon na ng Ginoo, welcome. Ikaw nga anak, may kalipay ako. May untang mingon ng Ginoo sa ako ni anak.
Kay gawas nga nakaangkon kas kaluwasan, nagmanitumanon pagid ka sa pagpangalagad ka nako. Higala kumingson, sa panahon karon Domingo, ilis na. Kay mao ka ng tao nga excited sa pagbalik sa Ginoo. We must prepare to meet God. Magampo ta. Dalay ko ng labing gamana ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan. Panalangin kini dinhi sa among kasing-kasing. Gitugyan og giampo o gihangip salamatan tanan di lamang kanimi Ginoo. Naglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tawo masayod sa kamatuoran ng Dios ng mahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan kini si Pastor Jenny Limbag mingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Atangin ninyo ang sumpay ato higala ko migsoon kay wala pa ta katunga. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.